Hello! Siya ni pagayam yo ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang yo abiyanang. Long time no say, kan long time no hair. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tintay drama ita kat manipod kani pagayam tayo naglingad, itinagan nga aryang. Ngamsakbay na kablaawan tay pa. Excuse me po. Ni Sir Wilfred Manuel kan dagiti kakadwa na nga adik iti fishing dita Alberta, Canada. Ni Sean Verhel dita Holy Land, Israel. Ni Jayan Martinez dita Canada. Ni Rick Natividad dita Singapore. Kan ni Florence Doctor kan kablawan na kanutay only son na ani Michael Doctor. Happy birthday kan ni Michael Doctor. Di na inlanad noan niya alpetsa wano aldaw ti kasangay ni pagayam Michael Doctor. Intay nga rodan basaan ti surat ni pagayam Aryang. Kastoy man ti kunana. Dear manang biyanang, ilingad na kumay tinagan nga Aryang. Nakapagsuratak, tadamot kayat kung istoryaan wano'y padramakan ka. Upat dagiti anak ko, nangasawan ti talo, kat tiburidak nga anak ko, baro paylaan. Kat iso ti kadwak ije balay. Adasad sadot ti anak ko, iso ajay lagsapsapol iti pensyonada nga asawaan na, iti kalabas ti aramidan na. Rogyak nga rodan ti agsalaysay. Nay, papanam tunay. Di taman balay da Rosalia, Angkal. Mapan ka di agaram. Wen, Angkal. Ay na, asawaan dan di pagkiinagawan nyo ang maestra tunay. Anya, asino ti pakiasawaan na? Ay katya may sa kadagiti karibal mo Nilitaw, agkasardan iti mabeait. Ay, sayang. Kunak no dalam namak. Ay, anyan. Sana balay, taadupay mo't nagiti babalasang dito'y lugar tayaw, amabalin mo nga arman. Adong magpaiso Ngam istambay na malaming. Awan trabaho na. Ni Rosalia kumaa. Tammaestra day jay. Binulan agsulto ko naman. Ay sayang. Naggasan matinilito. Taura agtugtugaw tulat kukuan na. Mabiyaglat ta. Tagsuswildo siya asawaan na. Ay na, awan malakayan ka abaro ano kasta ka kaanakan. Kaanon tupay makaasawa ka ngay? Di uradyak mga sa asawa. Noon trabaho ta asawaan. Awan lang arod trabaho ko sa istambay pala ti maasawa. Anyan tulad biyag min ngayon, Kyle. Awanin agbising kami. Ay kitagtrabaho ka gamin Awan mo nga rod master ka ng trabaho. Tawan mo na iturupos ko a kurso, Angkal. Ay na, adaw ti pakipurdiaan di tano kayat mau. Diskarte ti kasapulan, tapno maaddaan ka iti kwarta. No kayat mau, sumurot ka kanyak amapan agkarpintero. Tauray para kiwar ka lang iti sementaw. Nagriga ti trabaho akasta. Talagbasit ti usul Aho, logi ang kail marik. Ay, kit anus akaanakan. Talaga akasta. Tasaan tayumit nga raw anak kaadal. Da kayo latal ang kail. Agnegosyo aktulang inod da kwarta. Ay, limastog mo da dyan Apay aya? Nakaasawa lat maestra, kung namulan asino adon. Nakasikawil ka ti jay balaydan, idilim mabasak. Sa bagay, oras ang nagtrabaho, ayos labta. Ay na, saan akas tanilito? Nagagut ngagtalon. Nagadunto pa'y timula na anatang. Agtintinulong da nga agasawa. Ay, naunanak lang amin gan. Binutbuting ko lakuman ni Rosalia iti. Tapno napilitan na nag-asawa kanya. Ayatal na ka man. Amok tumot la ajay sweldo laeng ni Rosalia ti habol mo kun kwa na.
Ay nanang, praktikal tibiyag itan. Anwam ta napinta sa balasang, naawam trabaho na. Useless. Lusyak. Oray saan napintas, basta da trabaho na, pet ko na ah. Anya! Kumusta, Mari Ariang? Ha? Kumari ame? Ay na, si Kadaytan? Man, kumare. Ay na, umay ka man pa Sharon. Ay na, sumrek ka. Ay na, maray, nakapimpintas ka mutan. Kan, pimudaw ka nagkapoy di abroad ah. Ay na, kasano ayakat nakakulong aklangan ni Jibalay. Kahit saan kan nga agsubli ijay abroad. Makitan tumare. No aya bandak man ng dagiti anak ko ijay, mapanak tumanan na. Ay na, naimbag ka pa'y. Agbakbakasyon lat kukumaw. Ay katuan na, agrelaksak mata. Tay di sa anak pa'y ngagpenpensyon ka, puro trabaho tar aramidok iti. Ay, sa bagay matkit di ah. Ay una, enjoy life ako na da. Anang, asino dyan bisita yung asimang ba? Ninanam nga amay. Apay, di mon malagay. Nalipatamaon. Ah, isuday jaya na yan. Pimintas mo nga na Hiyang nati agyan ijay abroad ah. Siguro, adot kwarta day ta ako mariyoan niya nanang. Ay, ado siguro ah. Tapensyonada mo. Mano nga tati pensyon na, iti binulan. Nalipat akong di imbaga na idi kanya. 20 mil sa no, kurang-kurang a 20 mil kasjay. Ha? Ay, dakal mo't nga ron na nanang. Aywan, awan pa asawa na. Awan sapay may tamanipod na balaw saanan anak ki asawa. Ala, pakialaman kit di day tapit sir. Tanay, jak maigaman amin nga ipan ijay salas. Pag meriendaan ta ni nanam nga ame. Sige nanang, ta umayak man mo't makis istorya iti kumariya ko. Ala, umay ka nga rudan. Apay nga di pa'y lamang asawa to yung anak mo, Maray. Ay na, kasano ang mga asawa kat awan mo trabaho na. Awan mo't mangayat, nana. Iti day taki na taer mo, awan mangayat. Imposible, ah. Saan man, nana? Malag, sarsarita kayaw. Inak man pa'y agisa ang itiin na paw. Ta dito'y kan amangal daw, maray. Sige, sikati makam mo, Maray. Panawan kay pengraud. Nana, di mo't nabalo kayo? Nabayagan na, Barok. Apay, awan plano yun na makiasawa man, nana. Ha? Ay, kat. Nuada kumayat. Kayat kumat, ah. Ay, nagpintas ka, manang. Manang kunam kanyak. Nanalati awag mo kanyak kitay. Bayat nga minti, panang perpereng ko kin ka, kasla umububing ka, ading. Ading manain. Una di kami. Nungay, agaramakin ka, ipalubos mo ka di. Ay sus, di nakman rabakan iti kasta tunay. Sapay naglaka ka mamatpatay. Sana ka manglukloko adi kami. Agayatakin ka. Sabay ko mata, adanamlamakin ka. Nay, seryoso kay di day nga ibagbagam tunay. Uwan, ading. Aklunan na ko. Tapnudatan. Ay, kwa. Ay na, di ka nagpakipot, ami. Tasayang taldaw. I love you too. Kunamot kanya akong tapnudatan. Ay, kwa. Alan uwan ko na mo. Ta itamot lang. Yamamukan kininanang ko kasnobyak. Ay, saan pa'y laeng? Ay, kababain ka ni nanang mo. Ay, kwa, umay ka laeng ni Jibalay inton malam. Ta ije ti pagsaritaan ta. Ije balay ti pangaklunakan ka. Ay na, dito yun. Banugan na pala ang madami. Dito yan
aklonan lak dito kuya. Ay na. Ito ang akla makastrik iti kasto restaurant ah. Lagi mas gayam timakan dito. Kan pasig anangina. Mangan ka laeng agbusog ka tunay. O nami, my love. Thank you, iti panangilibrim kanya ka. Awan anyaman na, my love. Ay, kaya't kan nga ikasar. Awan pa imot ngamin urunong ko. Ay na, aguray pa'y day takasar. Kan mabuto nga ka maamuan dagiti tattao ti maipapan ka data. Amangan no katawaan data. Ay na, bay-bay am ti saon ti tao. Awan bibiyang da ka data. Basta ilimod ta pa'y lahang ti relasyon ta. Kan uray ni nanang mo, mabay na ka mangipudno iti amin. Amangan ngamin mo agungot. Pagbainom ko nga, kan apay ko mga agungit. Maragsakan kit di ata, kumari na ti asawa. Ay, tunay. Ibagatakid din kininanang ko, ti may papankadatan amin. Anya, sige nga ron, sika ti makamo, tunay. Anya, ulit man ti imbagam tunay. Nubya ko ni Ami ako Mario kunak. Anya, Wen mare, jakmet na po, tanantipan na kainlab ko iti anak mo. ha, Di na kami labdan na nanang. Tani, ni Ami at talaga ti kayat kong asawaan. anya. Ay, kahit anyat plano yaw. Agkasar kami ko mga rudo nanang. Gumawampay mo ornong ko. Isu sumarunong to kanon kunan ni Ami. Wen mare, ay stay. Nanang kunakmeten tagasawa kami ton iti anak mo. Sapay la kumata di mo tagidaksen ti awag ko kan ka nanang, kumare. Kwa, ay awan problema kanya. Isu na lang. Nanang. Awan dakes ti relasyon mi gini Ami. Tagpada kami anawaya. Basta ni Ami ti kahit kong asawaan. Period. Tunay, sigurado ka iti dayta desisyon mo? Ay ayatom ka di talaga ni Amay? Ay na, masursurok to nga yatan. Ay, sigurado nga ibagadag iti taktao at ipensyon ni Amay ti habol mo kan kwa na. Ay na, baybayan nyo ti sawon ti tao dita. Apal dala kanya daytan. Urag tugtugawak lang aging gat lumakayak. Mabalin, tapinsyonada ti asawa nanang. Tunay, Isalo mabalin. Ikasar ko kuman ni amin nanang. Tapno talaga nga agasawa kami. Tanyat amuyaw, amangan no mabalo akadagos. ay unay kamutan. Nabiit kayo pa'y anagkin na awatan. Ngamday ta balo-balo ti bagbaga manakaw. Basta sawag ni amin nanang. Ay kat makamu ka Angam agurnong kapay, takababain ani Ami ti aggastos iti panagkasarya. Pare Romeo, lumabasak pa Nay, katuan no di kan dumagas, paray. Ay, nay. Agin lugan iti nakaparada dita paraangan nyo, Romeo. Nagpintas mo talugan daytan. Nagdakkel alugan. Niikit ko. Jay balo a pensyonada nga antik. Ha? Pensyonada ko nang. Wen pare. Dayjay ti kabaknangan nga antik. Pensyonada nga men. Aya. Manutawon nan nga Kwa. Nasurok sa amutin a 70. Romeo! Umay ka man, B8, baraw! Ay, uwan antay, umayang. Ha? Iso ka di dayjay ti ihikit mo? Jay nalukman? Wen pare. Ay sige. Tadan sa ipaaramid ni ikit ko. Panawan ka dito yan pare. Ewan no, umay kapayag kapay. Mga rod, pare Romeo. Makikapiyak mga rod. Nay, papanamanan, kat maluman tunay. Minalumutan arumor ka dito'y balay. Mapana ki Jay balay da Romeo, nanang. Mabiit man laang. Apay asumanubli ka ijay.
Pudno ka di ti damag nga ar-armam ka na o pensyonada nga ikit ni Romeo. Wandakis na, baro ak mo, nanang. Unangam kasanon ni amay. Adan nubiam tunay. Sinako ni timabit ni amin na. Ni Caridad di kahit ko. Anya, apay ngay akas ta. Inar-aram mo pa'y lang arod ni amay no isinam mo lagayam. Oray ata di kampay mo nagkasar nanang. Kun awan mo na pasama kay tinagbuetan may. Nagkibin kami lang i Jamol. Tunay. Awagak to ni amin nanang. Ibrikon. Apay nga yakas janak mo, Aryang. Linoko naglagayam. Ay, jakmat nga ron mo amay. Pinagbagak mo. Ngam natangkang ti pangedeng na. Uray kumano kasarita nagmatiti personal. Ngam saan mat. In-text na lang ag-break kami kanon. Nagsagit ti barukong kumare. No amok lalo kung naglagayam ni tunay. Diyak lang kumay nakaklo ni din. Ay, pasensya kan amay. Siya kong pasensya para iti anak kaw. Nala, may amon mare. Ipagpagapo kiti pa nagkumari ta. Ipakawan na kung anak mo. Maglon ko matkit di tigasat ko. Tilang amin nasakitan na amwag. Kunak no ada yung ubengam siyang tinangisukatan na kanyak. Samot, tabak-bakit mo nga mangam siyak. Agyamanak, tadi na kung pinarigat Caridad. Inaklon na kadagos. Kasla seryoso ka ngamin kanyak tunay. Ngamnay, ulitak adamagin kin ka. Sigurado ka, akayat mo ti mga sawa iti bakit akas kanyak. Laglagi pa, asibinti taw, titawan kaw. Idinto ta si ka, kat 30 laan. Sigurado ako ni Tirik na Caridad. Di kanto nga ta maupay, no adan to manggagmaw nga ibaganto dagiti tao king ka. Ay na, naruwama kong Caridad. Amo mo't bakit mo laang ti ex ko. Sa anak ang nagpapekto itimbagbaga dagiti tao. Iso na lang dahil di nakita ka. Nagbali tirik na kinaami. Si kagayam tayo ayatag. Di mauday nga ayatag. Kasya naon, no makakita kan tumanan iti bakbakit ngam siyak. Bakbakit kunak takunamit amas kay kayat mo ti bakbakit ngam ni amay. Ay awanin. Si ka nga rodang ti mauday Caridad. Ay ayatan ka. Ay, jak kumakayatan ti makiasawa ka. Tabakit akon. Ngamjak ni namnama makarikna ak manan iti ayat tunay. Katsapay la kumata din ak tupaldaangan Ay saan to Apolos Caridad? Promise. Dakdakil nga amang ti pensyon ni Caridad ngam ni amin ana. Kahit anya kumaita. Di kalagbain iti kastangay bagbagham. Dagita ket pin-pensyon ti bagbagamon. Ipadlaw mo launay a pensyon laang ti kinayat mo kin ni Caridad. Ket ibagbagak lang mo tapno umamuan nyo nanang. Aywan, agkasar kaming kini Caridad. Anya, kahit pangalaam iti aramatom nga agkasarngay. Ni Caridad kanut aggastos nanang. Ay na, di kalagbain. San abali? Simple la kanu akasar ti ngayon may. San tayo nga agawis itado ataw? Ay na, sigurado kan iti dayta. Amangan no agbaliw tumanan ti pangedeng mo. Ay saanin, nanang saanin. Promise. Awa mati umanay kanyak kadagitagaw nga empadas ko, hane. Un nga rod, nasurusurta aminan apaggatangan iti gaon. Awa mo umanakin ka. Nalukmag ka ngamin, hanay. Uwan nga raw. Ay, kapilitan nga agpada itak itigawn ko intong kasarta. Apay no, agdayet kan, hanay. Ay, manjak, agsina talangan, no pilitan nak nga agdayay. Day tati kagurgura adang denggag. Dayet-dayet dita nga. Nagimas ti mangan, pagdayetan nak. Ay, manjak. Ha?
Nakaparada mo't dito'y arubayan yawn tilugan ni Manang Karidad kanakan. Uy nang gail. Ta, lugan min ang duwa da ito. Ha? Ay, kaano di kasariyawn? Inton umay abulan pa'y makiday ang gail. Ah? Ay, di si kanton ti mangimaneho iti daytoy. Ha? Ay, kapilitan na ang gail. Ta, asawak taon ni Karidad. Ay, Ni Romeo ti umawag ang gail. Mabitla nga. Hello, paray. Abay. pare, ni Anting taray mi dito ospital. Anya? Abay. Anyat na pasama kang kuala. Naatake, pare. Anya? Kay, kumusta ni Karidad anak ko? Apay ngay apinanawam iti ospital. Lila na ilasat ti panakatake na nanang. Anya? Ay, nauna yan. Ay, mala, di ka unay agla di ingit anak ko. Unay mo tayo. Hindi kang pala nagkaskasar. Natay mo tayo na. Ha? Insapsapa mila kuman tinagkasaridahin. Unay mo tayo gastoy. Kasano nga yan makapensyon na? Ha? Ay, unay kamutan. Wata pensyon. Unak lano jay natay anubyam ti sangsangitam. Ngam jay matlagayam pensyon na. Unay kamutan. Unay mo gawin ng tigastoy. Sayang tarapap ko. Gusto ma, tasan anatuloy ti kasarya. Tasabali matla ti intensyon mo itinubyam. Apay, di ko nam nasaya ti kastangan aramitam. Ay natuniaya, no nangisip ti plano kan gagamaw, di kanto agbaligay, tandaan am day tatunay. Apay nga ala nyo tilugan day di Karidad. Lugan mimot adwa day jay. Saan? Tadi kay paimot nagkalay sa pare. Dakdakkel ti karbangan dagiti anak nangem iti sika. Tasaan kayo mo ta nagkalay sa? Iso apasensya kan pare Ngam nay, alaen min tilugan day di antik. Anakaparada dito'y paraangan yaw. Nana, ayan gaya mo ni Nana Ami ita. Ayawanan, nagsublin ijay abroad. Kano planom ti makisinoblan kan kuana. Saan na kan apagan ano day jay? Alaam to'y bunang, taing ka agparaspas ijay talawn. Apay pagtalunin dak. Kahit apay, adda ka na no di kag talawn. Di ka lamasyan kanyak ngagtaltalawn. Di nakpay matulungan ijay talunan. Taday tala agtog-tugaw tar aramidom dito'y balay. Nanang. Agarado ka, tapno adda mulaam iti natang. Agagawa ka, tapno adda pangalaam iti kwartam. Saan aday tagor, oray iti pensyonada ti among aramidhan. Alag, tignay kan tunay! Tano di ka pa'y lagbalbalay, panawan kan dito'y balay. Inak makipagnaid ka dagiti kakabsat ka. Ay, sana. May kawak no panahon dak na. No kasta nga raw, agtrabaho ka. Tapno makatulong ka, laklakayan kan. Ngam ka pa'y laubing amaman mandaran. Ay, pasensya kayo, Nanang. Sige, tumulong ako. Nagtrabaho di talo. Inong tak nga rod anak ko, kaninal daw apal palagipak, wano bagbagaak, kat kaasina, nakapanunot matan. Kat binigat matan na mapanijay talon. Kat ison ti mga sasikaso iti talon me. Kat aging gita, awan pa asawa na. Diyak mo nga maawan siguron plano na ang mga asawa, talumakayon abaro nga maawan pailat nobya na. Alakastan, tuy pagayam mo, Ariang. Nasaya tunay, tabi nagbagaam ta anak mo, pagayam Ariang. Kat gimagat mutlangan, kat adan katulungam di tabalayaw. Ay katala, no talaga dinan kayat ti mga sawa, baybay amon,
No kasta ti pagragsakan, wano pa karagsakan na. Narigat mo't no pilita mga asawa no talaga di na kayat. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggan, di pakasaritaan, ni pagayam aryang. Dito'y darama tayo. Manang Biyanang! In your nose parity script ni Jenna Almoite. Agihaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen.